Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, Petsa 2 sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 11 bersikulo 11 ngadto sa 26. Misulod si Jesus sa Jerusalem unya miadto siya sa templo ug mitan-aw sa tibuok palibot niini. Apan kay hapon naman miadto siya sa Betania kuyog sa napulog duha ka tinun-an. Sa sunod nga adlaw samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoyng igira nga nanahon pag-ayo. Biduol siya sa kahoy aron pagsusi kun may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang nakit-an kay dili pamanting bunga. Mingon si Jesus sa igira, "Sukad karon wala ngay makakaon sa imong bunga." Og kadungog niini ang iyang mga tinungdan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanang mga namaligya ug namalit didto. Gitikwang niya ang mga lamisa sa mga tig-ilis ug sa lapid ang mga lingkuranan sa namaligyag sa lampati. Og wala siya mutugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa hawanan sa templo. Unya gitudluan niya ang mga tao. Nag-ingon ang Dios niya sa kasulatan, "Ang akong balay paganganlan og balay sa pag-ampo alang sa tanang mga nasod. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan." Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod. Busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Jesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkakilom-kilom na, si Jesus ug ang iyang mga tinunan bibiya sa siyudad. Nianang sayo sa pagkabuntag samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoyng igira, nalaya na kini gikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot. Ug nahinumdum si Pedro sa pagtunglo ni Jesus sa kahoyng igira ug siya miingon kaniya, "Magtutudlo, tanawa ra, namatay ang kahoyng igira nga imong gitunglo." Miingon si Jesus kanila, "Salig kamo sa Dios ug timan-i kini, makahimo kamo pagsugo ni ining bungtura. Paalsa ka ug maitsa ngadto sa dagat kun kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing ug nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti. Mahimo gayud kini. Tungod niini ingnon ko kamo nga bisan unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron mag-ampo kun aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atuwa sa langit mo pasaylo usab kaninyo." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo.
Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaunta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.